Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, naanata sa ikatulong Domingo sa Kwaresma. Ug niining panahona, padayon kitang gipahinumduman sa pagsunod sa mga sugo sa Ginoo. Magampo sa ta padayon alang sa kasulbaran niining atong giantos nga pandemic sa tibuok kalibutan, o padayon sa tang magampo og pasalamatan ang Ginoo sa mga benefactors and donors nato nga padayon silang mainitong nitabang nato dinhi, labi na gyud ang nagsige na rog pamalit sa atong bag-ong gipamaligya nga Hope and Opportunity Slots para sa atong bag-o sang mga proyekto. Ato karong hinumduman o hinulsulan ang ato mga sala aron maandam tas pagsaulog niining misa. Magampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy o kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo o pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon ang among kaubos o gitugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Ang Dios miingon, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagkuha kanimo gikan sa Ehipto diin kamo naulipon. Ayaw pagbaton ug laing Dios gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Dios o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta, o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Dios ni magsimba niini, kay ako ang Ginoo nga inyong Dios ug abughuan ako.
Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat, hangtod sa ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Apan ang mga nahigugma kanako ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo. Silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug balaana kini. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapitong adlaw igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni anang adlawa. Ni ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan, ug mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw, gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan, ug ang tanan nga anaa kanila, apan mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa, gipanalanginan ko ang adlaw igpapahulay ug gibalaan kini. Tahura ang inyong amahan ug inahan, aron motaas ang inyong kinabuhi dinhi sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Ayaw kamo pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa imong isig katawo, ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao, ni sa iyang asawa, ni sa iyang mga ulipon, ni sa iyang kahayupan, o sa bisan unsa nga iyaha. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Ang balaod sa Ginoo hingpit, nagahupay sa kalag. Ang kasuguan sa Ginoo kasaligan, nagahatag og kinaatman sa yano. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang mga sugo sa Ginoo matinaw, nagahayag sa mata. Ang kahadlok sa Ginoo putli, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuod, silang tanan mga matarong. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Labaw sila kabililhon,
kaysa bulawan. Labaw sa usa ka pudyot nga lunsay nga bulawan. Matamis usab kaysa anibal. Usa dugos nga gikan sa kaba. O Ginoong nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro aron motuo sila. Ug ang mga Griego nangita og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, ug kining mensahia wala kahimut-i sa mga Hudiyo o giilang binuang sa mga dili Hudiyo. Apan alang ni atong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kayang giisip nila nga binuang sa Dios, mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios, mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaos sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Mayaw ikaw o Ginoo. Niadtong higayuna hapit na ang pagilin sa pagsaylo busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Dito sa templo nakita niya ang mga tao nga namaligyag mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis og kwarta. Unya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap, ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis o kwarta o gisalibay ang ilang mga sinsilyo. O iyang gimanduan ang mga tao nga namaligyag mga salampati dad-a kini sa gawas. Ayaw ninyo himo ang merkado ang balay sa akong amahan. Ngunya nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, unsay ilhanan nga ikapakita mo aron pagmatuod na may katungod ka pagbuhat niini? Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo og tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan og 6 ka tuig ang pagbuhat niining temploha, unya tukuron mo kini pag-usab
sulod lamang sa 3 ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Hesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini, ug mituo sila sa kasulatan ug sa gisulti ni Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kayo paminawon mga igsuon nga matod pa diri sa Ebanghelyo ang gugma sa Ginoo, ang gugma ni Hesus alang sa templo sa iyang amahan nagdilaab sud sa iyang kasing-kasing. Kamo, nahigugma ba mo aning atong simbahan? Nagdilaab sad? Ni-donate na mo. Klaro kayo. Si Kristo nagdilaab ang iyang gugma sa templo. Mao to nga pagtan-aw niya sa templo didto sa Jerusalem nga gitindahan og mga baka, daghan kayong mga nagnegosyo, mga ngilis. Sa di na ni mao ang klases templo nga akong gihigugma. Mao tong iyang gipanglimbuad ang mga lamisa, gilabay mga sinsiyo, giabog ang mga naninda didto. Kay di na to mao'y klases templo nga iyang gimahal. Kamo ang inyong balay, nahigugma mo sa inyong balay? Kanaro inyong gipuy-an ba? Kusga. Nahigugma. Unyag mo adto ko dito, ako nang lapok-lapukan inyong balay. Malipay mo? Sabton lang pa der kay pare man. Pero sa hunahuna, sus, animal, pariaw, hugaw-hugaw, magkamong malimpyo diri da. Anang og nalipay ka, nahigugma ka sa maong lugar, imo ginang limpyuhan, imo ginang i-arrange, imo gina siyang nindoton. Nya kay nahigugma man ta dinhi, daghan sang nahigugma sa atong parokya, mo nang naanam kanindot ang atong simbahanan. Ang atong lingkuranan, minindot. Ang atong saog, minindot. Ang siling, minindot. Yan, nanasan mo'y hangin diha. Di na mo sigigana ba? Sigigana. So, ang mga nahigugma, mo'y nang hatag ani. Nanasaron diha atong gawas na. Samok itanahon kay gitukod na po diha ang atong dagkutanan, ang katong ato dihang tungtunganan o niya sa atong cross, kaning Jubilee Cross, nga 500 YOC. To na sa dito skilid, klaro na sad, sugod na sa trabaho dito, ang ato na sang structure, CR o uban pa. So, gaanam na siya kanindot. Nganong ato mang panindoton? Nganong day kadto sa una, pwede raman tumusimba ta. Panindoton, yun ka nahigugma man ta. Kanang inyong naong, nahigugma mo ana. O tanawa, di ba? Sige yan yung panindot. Bisag di yun nindot na ang naong, panindoton pag yun. Gagasto-gasto lang yun. Nya di ra ba yun mo nindot. Ikaw ra jud ikaw nahuna, gatuo kag mahal kay kag nagasto, nga nindot nga imong naong. Oh, istoryahe, bati ra gyapon kag naong. Pero tungod kay nahigugma man ka, di ka muhunong pagpanindot ana. Nakaron, unsa man ang templo nga tinuod nga gihigugma sa amahan, gihigugma ni Hesus, matod pa sa atong Ebanghelyo, ang iya gid ang gipasabot ang iyang lawas. Ang templo nga mao ang lawas sa tao, gihigugma sa Ginoo. Kita gihimot ang templo sa Ginoo, templo sa Espiritu Santo. Motuo ba mo nga templo mo sa Espiritu Santo? Ana, lingi ana imong tupad. Ingna nga motuo ka nga templo ko sa Ginoo. Ingna imong tupad na motuo ka nga templo ko sa Ginoo. Labi nag-imo ng bana imong lingian, motuo ka nga templo ko sa Ginoo. Ningon imong bana, yawa asa nimong temploha ka eh. Inyong mga anak ba ingna dong, motuo mo dong dai nga ako templo ko sa Ginoo. Ana. Siyambot man ba ka kay Ginoo? Sige lang kag yaw-yaw diha. Kamo sang mga anak, sige mo duwaan ng computer, di na mo mutabang sa buhat sa balay, makakita pa ka ng inyong mga ginikanan nga templo pa mo sa Ginoo o templo na mo sa demonyo.
Kamo diyang mga manag-uyab, nagasigi og tinukhangay, bisag way kasal, templo pa kamos Ginoo. Kamo dihang puro laki, niya magsigig dugdog, magkinuanay pa yun, templo pa kamos Ginoo. Kamong mga babae pulos, nag-live-in pa yun, mag-ingon pa nga banag asawa, templo pa kas Ginoo. Ang pari og madre, templo pas Ginoo. Na, mangutana ka ta, templo pa ka kos Ginoo. Unsa may makaguba sa templo, matud pa ni Kristo, ayaw ninyo himuang merkado ang templo sa akong amahan. Unsa man ang merkado? Money-centered place. Ang naas merkado, kwarta ang gihisgutan. Kwarta. Kung ang atong lawas gamito na natos pagpangwarta, sigig yung pangwarta, ang gihuna-huna yun kwarta. Kana, nahimo na kang merkado o gusto na ni Kristo nga limpyuhan ang imong kinabuhi. Unsa pag ito as merkado, pleasure, kana yung lami, kani day, palitan ni lami, kani lami, pulos yun lami. Ang tuwa dito, ang mga tao sa dito gusto kay lami, hangtod na nag-unay na lang na sila dihag palami. Nya kamo, dili mo sige pangita ng lami. Uy, tubag. Oh, lami yun. Awa na, hugaw na sad ka na. Nya naa sa templo kaning gitawag nato og linibakay. Kana bang dinautay ba kupitensyahay. Naa sad na des merkado, kusog kay nas tanan. Nya kamo, wa mo maglinibakay ron. Nahugaw na sad na inyong templo. Mauna nga sa atong unang pagbasa, para malimpyo atong templo, ang atong lawas, ang Ginoo naghatag og 10 commandments. Doon na siya mga sugo nga atong i-observe aron ang atong templo malimpyo. Nakasago pa mo 10 commandments? Naani gisuwat sa Exodus chapter 20, atong first reading karon. Kinsa ninyo dinhi ang nakamemorize pa sa 10 commandments gikan sa number 1 ngadto sa number 10 in proper order? Taas ang kamot. 1. Pay usa dito. Ato yan ng check upon. Diya pay usa. Unsa man ang ikaunom na commandment? Wa kay dom-dom ay klaro kayo. Ang ikaunom na commandment, wa sa ko kay bao. Oy, paborito kay na namo. Amo man ang i-discuss ngadto seminaryo, mao kuno nay kinalamian na commandment. You shall not commit adultery. Thou shall not commit adultery. Mao nay gitawag nila og the sixth commandment is the commandment about sex. Di ba? Gamay ra ang diferensya. Six of sex. The commandment on sex is found on the sixth commandment. Na siya. Di mo to. You shall not commit adultery. Nya matod pa ni Jesus, unsa man ang adultery? Siya, ginaingon kaniadto nga kanang magkabit-kabit nga pulos minyo, giingon ang adultery. Kanang makighilawas ka nga minyo ka, makighilawas ka laing babae or laing laki, gitawag nag adultery. Pero si Kristo nag-ingon, ang lalaki nga magtan-aw sa babae uban ang hugaw nga hunahuna, nakapanapaw na, nakakomit nag adultery. So para dahil ni Kristo, ang adultery ni asa huna-huna magsugod, mao na hastang pari makakomit og adultery. Adi mo to? Muna giingon nga adultery from a distance. Nasa roy online adultery. Kay high-tech naman sa rong adultery, online na. Kanang gitawag natong pornography. Ang porn, adultery man sana siya. Part man na sa sexual na kahugawan, sexual sins. Na siya. Nya kamo, wa mo ka-commit ana. Wa? Huy. Premarital sex.
Adultery gyapon na. Same sex. Adultery gyapon na. Kanang istorya-istorya mo diag laway, adultery gyapon na. Kanang magsulob nga ipakita gidinhi, ipakita nganhin pusod, ipakita nga ringkigol, ipakita nya ang nagtan-aw gato ng laway. Hastang nagmisa to sang laway. Kana adultery na pud na kay manood man ang anis utok. Manood ba na? Nya ikaw sang gasulob ana, sa wa ka mosulob ana, duna na kay laway nga hunahuna. Pakita ko ni, nindot ko kay ni tugod, nindot ko kay ni, kanindot na kong dughan, kanindot na kong pusod, kanindot na kong diri, legs na ko, kanindot ani, magsigag na ilang mga mata ron, igpaso na ko. Hasta pare, totok, la Lord, noon sa man ni Lord. Adultery part, gapunas adultery, para ni Kristo. So, mauna, makahugaw gina sa atong lawas, sa atong templo, makahugaw na siya. Unsa nakadyog imong buhaton, di ba? Kana usa lang naka-commandment na kun atong sundon malimpyo kita, wa tay malisya, wa tay mga laway nga hunahuna, wa tay mga laway nga mga desires ug mga actions. Limpyo, di tahugaw. Mao na naa ang 10 commandments. Unsaon pagtuman ang 10 commandments? Matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, gipakamatyan ni Kristo ang commandment of God. Nganong namatay si Kristo, nganong nalansang sa cross, kay matud pa ni Kristo, mianhi ko aron pagtuman sa mga sugo sa akong amahan, ug wa ko'y laing buhaton gawa sa pagtuman sa sugo sa akong amahan. Nya aron matuman ka ng 10 commandments, kinahanglan kitang mo desisyon nga mamatay. Kay di gani ka mo desisyon nga mamatay, madahag yun ka, makasupak yun ka sa 10 commandments. Para din sa atong parokya, sige ta dinig project. Ato bang gihimong merkado ang atong parokya? Naman tayo daghang project. Gihimo na tong merkado, nahimo batang money centered? Tubag. Kana din akong gipamaligya ang slots di, dili din na money centered. Ha? Da. Ay, dipinsahin ninyo. Maunang wagin mo mamalit hangtod karon. Ingkas padir ba? Sige pamaligya. Sa ito, pasupak na na. Marketplace na na. Bitaw no, hunungon ta na lang kanina. Unsa man ang kuan? Unsa man ang marketplace? Kana bang ang need sa tao imong negosyohon? Pananglitan mo, anhi mo, kinahanglan kayo mo magpakasal. Ngayon ko, sige, magpakasal mo, 5,000 ha. Di mo makasal o guway 5,000. Imong ginegosyo ang iyang panginahanglan. Kakuha mo? Pabunyag tako, Pader. 1,000 ha. Ngayon di pwede hangyo, Pader. Di pwede. Mahal na kayong kurente. Holy water, mahal na sa 1,000 yun. Mao na inigduol na nyo to sa opisina, magsige na mong ingon, tagpila ang bunyag, tagpila ang kasal, tagpila ang patay, tagpila ang misa, inigdawas Pader, tagpila ka. pila day Pader. Kana bang sige na yung pila mo na yung marketplace, pero ang ato din na maligya tag slots, dili man ni need ninyo ang atong gipugos. Unsa man? Ang inyong love. Ang inyong love, ato lang gibutangag kuta-kuta para murag doon na mo'y basihanan unsaon ninyo paghigugma ang simbahan. Wa sad mo pugsa. Mao na bangtod karon wa gyapon mo mamalit kay wa man mo pugsa, wa man mo ay na mog simba basta di mo palit og slot. Yan ay mako na pilay ka slot imong kuan, yung magdakag resibo ba? Yan ako napalit. O sige, suod. Pilay imo, isa di ana. Sige, suod ana. Dili ingon ana, mo na negosyo. Sila sa una ikingon nga musod ka magdaman jud kag halad kana mga tukmo, mga karnero ug uban pa diha. Og dili ka kapalit dito, di makakasud sa templo. So ginegosyo nila ang panginahanglan sa tao. Mao to nahimong marketplace. Kita dinhi wa ta magnegosyo. Unsa man gitabangan mo nga maka-express sa inyong paghigugma. Mo na karon doon na sa taylaing slot nga gipamaligya. Ang una, hope and
opportunity slots para nas atong mga projects. Unya, ang presyo ana, ang presyo, ang kantidad para inyong iamot ato manang gipisa-pisa tag 2,000 per slot. Sa ato pa, kung gusto kang mutabang sa atong projects, mubayad kag 2,000 sa kausa ka slot, tagaan sa kas Ginoo og paglaom og kahigayunan sa kinabuhi. Hope and opportunities. Nya kay umaabot mga atong pista karong Abril 17, nagmeeting na Miss Pastoral og sa Finance Council, gibana-bana pod nga posible atong magasto ani mga 500,000. Igo-igo sad sa 500 YOC nga celebration nga magsugod karong Abril 4 na celebration. So masabak ang atong pista. Amo na mamaligya na lang sa tag slot nga gitawag og Prudence and Prudence and Healing slots. Unsa man ang prudence? Kana bang kamao kang mubuhat sa usa ka butang in a proper way, proper place, proper time, proper person, and proper manner. Mo na prudence. Kana bang kamao kang mubuhat ba sa butang in a proper way? Unya dayon healing. Kinsa may tag-iya, kinsa may champion anang prudence ug healing? Ang atong patron nga si San Vicente Ferrer. Mo na gipananghid na nakong San Vicente Ferrer na 500 ka prudence and healing slots, tag 1,000 per slot. Nyag mahalin na muna na itong gamiton para sa pista. Aron daghan ta nga maka-sponsor sa pista. Ingon ang among mga kauban sa pastoral o finance, pader din alang ta manuol o kanang special gid nga mga tao atong patabangan sa tanan. Kitang tanan mutabang ta. Amo na tag 1,000, gakinahanglan na tag 500 ka 1,000. Ikaw niya pa din, pwede tunga lang anang prudence o healing. Oo, tunga, pwede ka muhatag og 500. Tunga ra na. So, imbis maayo ang imong heart o ang imong baga, ang heart. Ang heart ay maayo, ang baga. Tunga raman. Tunga raman. Ang heart ay maayo, ang baga pabilin. Unya pa der kay naa man sad koy insomnia nya napadyog koy kanaganing kuan high blood og tunga imong ibayad maayo ang imong high blood magpabilin imong insomnia mo na maanemic na ka. Joke ra na pwede ra gyud bisag pila yatag kana misyor ra mo na siya. Ako lang ning gihisgutan tungod kay wa man ta dinhi mamugo so wa ta maghimog marketplace ang ato gugma paghatag. Og muhatag kag 1,000, okay. Muhatag kag 1 piso, okay. Hatag kag 100 para sa pista, okay gihapon. Ato ra man ang tingbon, nya ato dayong tutalon. Uy, niabot na man siya og 300,000. O pila naman ka box slots atong nabaligya di ay nahalin. Niabot na di ay og 300 ka slots. Ana. Pwede ra jud ka muhatag pader, donation sa pista. Pila man ni sa piso pader ikanalay puno. O sige, okay kayo. Ang sayo niya pa din, nanak ko na healing o kaning prudence. O na, abot unahan, mamukmo din ka. Nanong namukmo, makasya piso naman yung prudence. O nang naparok. Ay, so, binuang lang na Pero matinood na usahay. Sige, manindog na ta. Nagato ako sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, nilansang sa krus na matay o gilubong, mikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito, mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang mga sugo sa Ginoo tataw kaayo, apan sa daghang higayon ato kining gisupak. Busa mo dangop kita kaniya karon nga mapaubsanon sa ato mga panginahanglan ug muingon
Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang simbahang Katoliko, magiya sa iyang mga ginsakpan, diha sa dalan sa pagkamaayo, ug magdala kanila haduol sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga makat-on kita sa pagsalikway sa sala, sa tibok natong kasing-kasing, ug magpabiling matinumanon sa kasubuan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalikdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay, makatagamtam sa walay katapusang kinabuhi, pinaagi sa gilangsang ug ginabanhawng Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Makagagahong Amahan, sa imong kaalang gipadayag mo ang imong balaod. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo diha sa mas paubsanon ug masinugtanon nga kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan magkagagahom sa tanan. O Ginoo, malukmay unta ikaw niining among sakripisyo, kami nga nagampo nga pasayloon nimo ang among mga sala, maning kamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos kahit ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan.
og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako ang maayong palawag kanimo, apan ikamulong lamang ang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon, ug nabuhong kaming ania sa yuta sa pan nga langitnon. Nagahangyo kami kanimo Ginoo, nga kining among gihimo pinaagi niining sakramento, matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini nga ang among pagpaningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas o panalipdi usab sila nga nag-alima kanila o gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis og magtultol kanamo ngadto sa kausaban og kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod, ato karong patalinghugan ang pagsangyaw 2021 alang niining Dominguha. Human sa mga pangutana may tungod sa pagsalikway sa yawa o sa sala. Musunod ang pangako sa pagtuo nga pagahimuon sa mga ginikanan o nangugos pinaagi sa pagtubag sa tulo ka pangutana nga tubagon og oo sa tanan. Ang unang pangutana, do you believe in God the Father Almighty, Creator of heaven and earth? Mao kini ang unang bahin sa atong pangadion nga krido o mituo ako. Ang Dios ang magbubuhat sa tanan. Diha sa balaang kasulatan atong masayran nga ang Dios mao ang nagmugna sa tanan. Gitawag siya magbubuhat. Sa wala pa mugnaa sa Dios ang kalibutan, wala kini hitsura o porma. Way sulod, mangitngit, mangiob uni ang Dios sa iyang labing gamhanang pulong mimugna sa kalibutan. Sulod sa unong kaadlaw. Unya iyang gitan-aw ang tanan niyang minugna kini maayo. Sa ikapitong adlaw siya may pahulay. Confer Genesis 1:1-2:31.
ang Dios makagagahom sa tanan. Nagpasabot siyang labing gamhanan. Siya maayo, siya matuod. Gigamit niya ang gahom sa pagbuhat sa tanang butang bisan sa walay bisan unsa. Sa sinugdanan ang kangit-ngit mao ang nagtabon sa tanan. Siya miingon, let there be light. Ug diha ang kahayag. Genesis 1:3-16. Gimugna niya ang adlaw, ang bulan ug ang kabituunan musubang sa kagabhion. Magunsa ka ang atong kinabuhi kung wala ang kahayag. Pagka masalubon ug katugnaw ka sa atong kahimtang. Bisan ang tanan maanindot kung walay kahayag, walay hinungdan. Kay dili man makitaan. Humani ini gimugna niya ang tubig ug ang yuta, Genesis 1:9-10, nga labing mahinungdanon unya sa tao. Mao nga isip hinatagan sa Dios atong ipadayag kanunay ang pagkamapasalamaton o pagkamatagdanon sa iyang gasa sa tubig sa dili pag-usik-usik niini o pagpaambit niini sa uban. Ingon man usab atong panggaon ang kayutaan pinaagi sa responsabling pag-ugman ug pagpangga niini alang kanato ug sa uban. Ang tubig yuta nakapabuhi o nakapatubo kanatong tao. Ug ang Dios naghimo sa mga tanong ug kahayupan. Genesis 1:11-12. Ang Dios nagpakita sa iyang kaayo, gugma ug pagtagad kanato adlaw nga tanan pinaagi sa pagpangga sa tanaman, kakahuyan sa atong gipananom. Gipadala niya ang ulan ug ang bidlisew sa adlaw aron sila mabuhi. Mapakita nga kita nalipay sa iyang mga gasa sa dili pagguba niini. Nga ang kalasangan sa kabukiran dili na laglagon sa mga hakog o mga maundang na unta ang mga baha sa kapatagan. Mapasalamaton ug malipayon kitang magtagad ug manalipod kanila gikan sa mga hakog nga muputol o mupatay sa walay hinungdan. Pinagi niini mapakita kung unsa nato kamahal ang nagmugna kanila. Labot niini, iampo ang mga magbabaol, ang mga mangingista, nga mahatagan sila og maayong ani ug kuha. Kahatagan sila og igong pagtagad. Dayon, gipuno sa Dios ang yuta sa nagkalain-laing mananap ug ang kahanginan kalanggaman. Ug gipuno niya ang dagat ug katubigan ug isda. Mimando siya nga ang kalibutan mamunga sa tanang matang sa kahayupan. Genesis 1:20-23. O sa kaulahian, gimugna sa Dios ang tao, sumala sa iyang kasamahan. Tao ang tumong sa iyang kabuhatan. Genesis 1:26-27. Kay siya ang nakahibalo sa tanan. Nasayod siya unsay makaayo sa tao. Gimugna niya ang tanan aron sa kalipay sa tao. Nahigugma siya sa tao, nagyatagan niya gahom labaw sa tanang binuhat. Nahigugma siya o gipakita ni kini ngadto sa atong unang ginikanan. Ang iyang gihunahuna mao ang kaayo bisan dili dayon kini makita. Ang tao kanunay maanindot sa mata sa maayong Dios, ang labing mahinungdanon ug labing maayo sa tanang binuhat. Lahi ang tao sa uban. Siya adunay kaugalingong bili nga talagsaon, ulusahon, ginasahan, o ang labing dakong gasa mao ang kinabuhi. Ang gahom sa paghunahuna, ang pagpili unsay maayo, pagbuhat og maayo alang sa kaugalingon ug alang usab sa uban, o labaw sa tanan ang gahom sa pagsunod sa kabubuton sa amahan. Apil na niini paghatag kanato sa tong ginikanan, mga igsuon, higala o katagilungson. Si Kristo mipadayag nga ngatong magbubuhat mao ang atong langit ng amahan. Ang tawhanong sa labutan makaabot sa pagkahibalo sa Dios nga labing makagagahom, Almighty, walay sinugdan
walay katapusan, eternal, o walay kinutuban, infinite, apan kung ang atong tawhanong pangisip mao lamang atong gamiton, dili gyud ta makaabot sa pag-ila sa Dios nga usa ka Amahan. Kini atong nahibaw-an kay mao kini ang gitudlo, gipadayag ni Jesus. Sa diha nga iyang gitudluan, ang iyang mga tinun-an sa pag-ampo iyang gisugdan, Amahan namo. Isip Amahan, siya nahigugma kanato sa kanunay. Amahan nga nagpasaylo sa gibasulan natong mga sala sa walay kondisyon. Amahan nga ana kanunay nagauban og nagpanalangin sa tanang panahon, sa bisan asang dapit, sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi nga namati sa mga agulo o pangindahay sa tao. Mao kini ang gitudlo ni Magellan sa wala pa pagabunyagi ang mga taga-Sugbo. Gipasabot niya ang Dios nga gituhuan niya mao ang Dios nga magbubuhat sa tanan, ug siya dili gyud mubiya sa iyang katawhan. Bisan ang hari matigulang na, ipadaplin sa mupuling batan-ong hari, panggaon gihapon sa maong Dios. Tungod niini, naikag ang naminaw sa pagpabunyag kay gipaila man ni Magellan, ang Dios nga magbubuhat, nagmahal sa tanan. Kung siya atong Amahan, nanangay og matarong gayod nga magpuyo isip mga anak nga masinugtanon. Magasalig kanunay sa iyang amahanong kaayo, ug sa kanunay dili mahadlok o maikog sa pagpangamuyo kaniya. Nga naghunahuna kanunay sa tong kabulahanan, bisan kini dili sa kanunay maangguhan. Manghinaot kita nga ubos sa panalangin sa atong Dios nga Amahan, diha sa atong mga pangandam o pagsaulog sa unang bunyag dinhi sa atong nasod, mapalawom pa ang atong pagsabot nining maong sakramento aron makapadayon kita sa unahan isip katawhan nga ginasahan sa grasya sa pagtuo ug malipayon nga makapaambit niini sa uban. Salamat ni Father Marvin sa iya na sang laing tema. Do you believe sa to? Do you believe? Limot naman ko ato. Do you believe the Father, Creator of heaven and earth? Nya maingon dita, I do. Nituo ka ba sa Dios nga mao'y mag-amahan nga magbubuhat sa tanang butang, sa langit ug sa yuta? Tuo. Kisay gabuhat sa imong kilay. Imo bang sige na, lain na rin atong kuan atong pasalamatan ang ay sa mo pamaro. Atong pasalamatan ang atong kaigsuonan nga nagtabang nato ron dinhi, nagalagad sa atong misa karon nga alas 7 sa buntag nga misa. Ang ato mga barangay officials, barangay tanods nga nagmanage sa atong traffic o sa ato dihang parking, ang atong mga Eucharistic lay ministers nga mao say ni act as our frontliners, nya murag nituman tingali mo nila no, anak kay mo magsupak-supak. Very good. Katong ni supak, sunod Domingo ay namog supak-supak kay maimpierno mog samot. Unya ang atong mga sakristans, ang atong lectors, ang atong salmista, ang love offering assistants, ang naglimpyo sa atong simbahan, ang atong choir, ang San Vicente Choir, niya ang atong nag-operate sa atong mga TV monitors, sa ato dinhing kanya-ganing sound system, o sa tanan nga nag-donate dinhi sa atong simbahan sa ilang mga tanom, nag-donate og nanghatag sa ilang mga tanom. Morning doon na tayo gipamutang ro mga tanom, no? Ang mubawi, maimpirno. Dahil ta joke lang na eh. Salamat kayo niyong tanan. Ato silang tagaag masipang pakpak. Ato sang i-recognize ang pagpasalamat sa ato mga offerers karong misaha, pinanguluhan sa nag-offer sa atong bread and wine nga mao sila si Mr. Domingo o si Mrs. Virginia Pitogo and family. Masipang pakpak sa tanang ni offer.
Okay. Announcements. Una, update sa atong Phase 2, Part 2 nga projects nga gilangkuban sa grounds and parking developments, pagpalit og dugang mga yuta dinhi kili palibot sa simbahan, og ang repair og enhancement sa ato niyang retablo. Ang nahalin sa atong Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 miabot na og as of yesterday niabot na og 763 slots. Pakpak. Daghan na kay taghalin no. Duha pa lang semana ni. Pila pa ang gido semana tinga. Unya busa ang nahibili na lang rong slots para sa Hope and Opportunity. Daghan pa sa doon. 4,237 slots ang available. Pamalit na mo ani para ni sa atong project. Nya mauni ang duha ka paagi aron makapalit mo aning atong Hope and Opportunity slots nga tag 2,000. Una, regular price para sa dunay extra budget 2,000 per slot. Promo price hangtod sa Easter Sunday is the total amount of your 40 regular daily expenses which you are going to fast during this Lenten season. 40 ka gasto nimo nga regular nga imong di na nimo idayon para sa imong kaugalingon nya imong ihatag dire 40. So mo na siya. Kung sikag ka og pandesal kada buntag usa pila na 5 5. 40 ka pandesal di na nimo kanon. So makahatag na ka diri og 200 pesos. O mo na nay kantidad sa one slot sa Hope and Opportunity. Ikaduhang pahibalo. Ang atong Paris Fiesta sa Ulogon karong umaabot Abril 17, 2021 adlaw Sabado. Mao ta akong gisulti kaganihan no sa meeting murag mo gasto tag mga 500k. Unya, tungod ani, gipahaom na lang sad nato sa atong 500 YOC na maligya ta og 500 ka slots, tag 1,000 per slot, nga gitawag og Prudence and Healing slots. Unsa ganito ng Prudence? Ang pagbuhat sa hustong paagi or tukmang paagi or tukma nga tao, the proper way of acting. Sampulan ta mo ha? Love is a virtue, pero why prudence kanang love mahimong lust. Ug why prudence ba? Unsa man ang prudence? Magkwenta kadaan kung ang bana o ang manag-uyab, magkuyog, magsigigingong I love you very much, niya magkuptanay sa kamot, niya moadto atang room nga bugnaw-bugnaw nga sila rang duha, niya maingon silang I love you very much. Proper ba na nga expression of love? Ang prudence maingon up time sa malahos o niya mo ay sa no dip aangay. Ana ba ibutang sa hustong panahon. Unsay buhaton? Pakasal usa. Inig humagkasal, ala, panood mo dito, ayaw na gyud mo panggawas o dili mo mangluspad. Kana mao na siya ang prudence. Di ba? Pare og ang madre magkuyog adto sa Rome's pare. Maayo ba na adto mingadto magrosaryo? Nya aliter arita magrosary sa sige father. Makahuman kami usa ka misteryo. Basig dili na mo ang proper place. Aritas Adoration Chapel. Ana sakto. Di ang proper na prudence. Mana siya. Nya makadawat mo prudence and healing sa 1,000. So kani 1,000 raman basig mahalin ni sunod semana mahurot na ni. So first come, first serve. Busa duha na ni ang ato karon nga slots nga gipamaligya. 5,000 nga Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 each for our projects. 500 nga Prudence and Healing slots nga tag 1,000 each for our fiesta celebration. Makadawat na niini sa atong pista
og stipend ang mga pari. Kung mahalin ning 500 slots, makadawat pa gyud og tag 5 kilo rice ang mga 1,000 ka mga kabus nga pamilya nga niya dinhi palibot sa atong parokya. Anha sa nato diha kuhaon. So nindot kay na nga pista celebration pamalit na mong tanan. So daghang salamat sa inyong pagsuporta dinhi sa atong parokya. So far nakahali na tag 700 kapin sa atong Hope and Opportunity Slots. Atong pakpakan ang tanan ni palit niini. Praise the Lord. Salamat kayo. Manindog ta para sa pagtapos. Para di ay sa atong online parishioners, kung mamalit mo og slots, kaning palihog lang in town og sulti, i-text nga rin ako ang inyong name, unya ang date, ang amount, og ang agency nga inyong gipadadaan, og ang reference number. Na ay nagpadaan nato niadto paning tunga-tunga sa February naa sa RD Pawn Shop. Ang RD Pawn Shop nag-text nako pero ang nagpadala wa mag-text sa iyangan o sa amount. Naa na ko'y control number. Gisuway na kong adto sa RD Pawn Shop. Ningong taga RD, Sir, magkinahanglan ra bagid mi sangan o sa amount. Nako, di makita diha, ma'am. Ingon din siya nga, mao man ay atong rule. Kinsam din nagpadaan nako. Wa ko kabaw kay taga RD ra may nagpada ang agency man. Akong gipakita ang text, di gid siya mo release. Nako, sige. Sayang. So kinsa tong nagpadaan ni, i-text dayon aron atong mapahimuslan ang imong gidonate sa atong parokya. So mo importante kay mo text mo nako or mo email diha sa akong email messenger Siano Ubod diha message lang ko. Antusan ko na dito barog tagol ha ka oras tag sa ka oras aron lang marilisan ko para sa atong parokya. Pero wa ko'y gisod sa bulsa na ha, gamay ra. Oh, okay ako. Stipend di ay ako na isod sa bulsa. Niya ako sa ning gi-promise 10- katunga sa akong stipend kada semana ako sang ipalit og slots. 10- katunga. Ang katunga ako na lang sa to ayun lang sa nagilabti. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, panagdait ni Kristo. Salamat